Hoy, ikaw, kumusta? Kapoy man di ay ka? Sige, let's pray about that. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. From the letter to the Ephesians. I can endure all these things through the power of the one who gives me strength. Lord Jesus, karon ang feeling namo gyud is kanang kapoy bitaw kayo. Kapoy. Daghan kay mig trabaho, daghan kay may mga deadlines. Kanya ang among pangayoon karon is kanang makahatag ikaw kanamo sa imong kusog. Kusog sa lawas, kusog sa kalag. Aron bisan unsay among gi-go through karon nga makapakapoy sa among lawas sa among kalag is makabadayon gihapon. Nga bisan ang kaning kakapoy makapawala sa kalinaw is deep down inside, Lord Jesus, give us your peace. Give us your peace para sa kaning mga moments sa among kinabuhi nga feeling kapoy makapadayon to serve the people you are calling us to serve. Salamat kay Lord sa kaning opportunity nga imong gihatag kanamo aron makaserve mi sa mga ubang tao bisan kapoy gani siya. Salamat kayo. Salamat kay Lord Jesus. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So amping diha si imong kakapoy. Kita kits for the next video.